karon mga kaigsuunan, no, ang atong topic ko is about your final days of time. Wow, hallelujah. So what should we do, no, kung kini maabot ka nato igsuon? Hallelujah. Kay karon nga panahon igsuon, no, mao na gini dili ingon nga sayangon pa nato ang oras sa atong kinabuhi, no, nga kita dihaan na gayud pasilong na kanunay sa Dios, no, nga kita ano na gyud ta basa pako sa Dios na ta diha asa iya igsoon na di na ta kailangan nga muhawa pa. Amen. Sa taong text igsoon is diretso nato ni igsoon, no? So this is our food of life. Hallelujah. And our topic is your final days of time. Sa taong text is from the book of Isaiah chapter 13 verse 9 to 10 igsoon. So I will read. See, the day of the Lord is coming, a cruel day, with wrath and fierce anger, to make the land desolate and destroy the sinners within it. Tanawa, grabe ka, delikado na gyud igsuon. Kung kita magpabilin nga, dili mahayuyon diya sa Dios. Atong Dios, masuko kanato, no? Labi na nga kanang nagakinabuhi gihapon nga dili matarong. Maabot ang final days na wa ta masayod kanus sa moabot atong buhing Dios, no? Moabot ang atong buhing Dios nga wa ta masayod igsuon nga adunay kasuko sa mga katawhan nga wala nagkinabuhi nga matarong igsuon. Hallelujah. Mao ni ato ang pagatun-an karon igsuon. Ug unsay angay natong buhaton mga kaigsuonan nga dili ta magkinabuhi nga puno sa pagpakasala aning kalibutan igsoon, because this is the end time, no? Balik-balik na ni igsoon kay nahitabo na gayud, no? Nahitabo na ang nag-anam-anam na gyud kahitabo ang mga nakasulat sa Bible igsoon, ang mga nakasulat sa Biblia igsoon, no? Mintras aduna pay panahon, mao ni atong buhaton igsoon. Kanunay ta magpasilong diha sa presensya sa atong buhing Dios. No, kanunay kita nga magpamalandong sa iyang pulong, sa iyang gitudlo diri kanato kay kita giwarningan na ta igsuon. Ug kini mahitabo gayud. Mao na nga dili na ta nga abot sa panahon nga maulahi kita igsuon. No, ayaw ka na itugot nga kita maiwit pag abot sa atong buhing Dios nga kita nagpabilin nga sa lawayon aning kalibutan na. Delikado gayud igsuon. Ato nang buhian ang mga unsaman ang naa sa dili maayo sa matag usa, no? Kay mao ni ginaingon na this is our final days of time, no? Na maabot na gyud igsuon og ania na gayud ang panahon igsuon na kailangan na gyud nato nga magpasilong diha sa atong buhing Dios, no? Biyaan na ang mga mapintason nga mga kasing-kasing nga dili iyas sa Dios, no? Puro unod nung buhat ug pagbati diri sa kalibutan igsuon kaning mga salawayon ug uban pang dili makapahimuot diha sa Dios. Hallelujah. No, kana mga wala gikahimut-an sa Dios igsuon, delikado gayud kaayo ka na igsuon kung ang Dios moabot sa adlaw nga ikaw wala nagapasilong diha sa Dios, wala nakapangandam, wala nag-usab, wala nimo gihubo ang unsa ang karaan nga ikaw ug ikaw mag-usab nga diha magpasilong sa Dios aron ikaw usbon nga dili na mahisama sa mga makasalanan igsuon. Kay delikado gayud og ang Dios masuko diri kanato. Amen. O no, karon hinuklugan nato og tun-an nato kini, no, ang unsa ang ato ang buhaton aron kita dili magpabilin nga sa lawayon ug maapil sa kalaglagan diha sa atong buhing Dios, no? Nga kita dapat gayud mosunod sa atong buhing Dios. Og mao kining atong dawaton ang pulong sa Dios igsuon. Iyang sugo nga ri kanato igsuon. Ang iyang gipahimanglo kanunay kanato igsuon, no? Aduna kitay mga pagbalik-balik nga mga pulong nga mga reminders igsuon aron mopukaw sa matag usa kanato igsuon. Mao ni mga reminders nga gihatag sa atong buhing Dios sa iyang pinagi sa iyang bugtong anak si Jesus Christ nga iya kitang gitudloan ni igsuon. So follow the will of God mintras may time pa ka igsuon. No, sunda ang pulong sa Dios no nga gihatag nga sugo diri sa matag usa kanato. And how can we follow the will of God? Unsa ning buhaton nato igsuon mo ni gingon nga unsaon nato ni pagsunod ang mga dalan nga kita magasunod sa dalan sa Dios, no, kaning kabubuton sa Dios igsuon. Unsaon man nga kita makasunod gyud nga walay sangit-sangit na. Amen. Nang diretso na ba wala nay pagduha-duha, no? Walay pag-ilog sa huna-huna igsuon nga karon lang ka murag nakabati og kanang
Kana ganing feel nimo nga karon lang nimo na natilawan ang presensya sa Dios pero pagkaugma wa na sab. So dili ingon ana igsoon kana ganing paling-paling ang huna-huna karon lang okay kaayo pagkaugma kalita pud kausab. Dili ingon ana igsoon no. Dapat we have to follow the will of God kanang sundon jud nato ang kanang dalan sa Dios kanang kabubuton sa Dios igsoon nga kanang uyon diha kaniya igsoon no. Dili lang karon ra igsoon. Sundon nato kung unsay gitudlo sa Dios. Hallelujah. Dili lang igo sa gipakita lang nimo ngadto sa uban nga wow, nindot na kay siya nausab na siya, maayo na gyud siya. Iyan ang gipakita ang tanan. But ang Dios dili baya malingla igsoon, dili nimo mataguan. Paninguha nga kung unsay mo gipakita karon nga maayo, ipadayon ka na igsoon. Padayon mao na gitawag nga sunda ang will ni Lord, no? Nga magpadayon ka magkinabuhi nga matarong. Amen. Nga naagya ka na ganing wala nay kapintasan igsoon ba nga wala nay maingon sa imuha. Don't draw back. Hallelujah, no? Ayaw nagbalik kung unsa ka daan, unsa ka dati. No, walaan na to igsoon. Instead, trust the leading of God sa imong kinabuhi. No, sa ligi ang Dios, isurrender ang tanan diya sa iya o sunda ang dalan sa Dios igsoon. And believe He goes before you. No, ang Dios mamuhat gayud sa kanuna igsoon. Anaa siya sa mataglakaw sa imong kinabuhi. Ana siya sa mataglakang sa imong kinabuhi. This is what we should follow according to God's will igsuon, no? Hallelujah. Maunay atong sundon o buhaton igsuon. Mao nang dili gayud nato sayangon ang panahon nga mintras buhi pa ta. Mintras napatay oras aning kalibutan na igsuon. Sundon o wala nay lain pa. Hallelujah. No? From the book of Matthew 7:21 igsuon nagaingon diri it says, "Not everyone who says to me, Lord, Lord, Lord," managiingon diha igsuon, "will enter the kingdom of heaven, but the one who does the will of my Father who is in heaven." Kadtong mga nagkinabuhi nga nagasunod sa uyon sa kabubuton sa Dios igsuon. Dili tong nagsige na sampit og Dios, Ginoo, Ginoo, ug moingon ra Ginoo. Kabalo ko nga maayo ka, kanang igo lang sa panampit igsuon pero wala lang gyapon gi-apply ang pagtudlo sa Dios o mga pulong nga gipahimanglo diri kanato sa Dios. Kinabuhing walay katapusan nga adunay kalipay nga diya ikaw makasulod sa gingharian sa Dios. Amen. Hallelujah. Higugmaa ang Dios igsuon sumala sa iyang paghigugma diya kanimo. Ug gaksa ang iyang presensya mintras may oras pa kitang tanan. Hallelujah. Sundon nato ang kabubuton sa Dios sa matag usa kanato. Pangayoon nato no ang iyahang gugma nga sa kanunay may mag-work ka nato kay para bisan man asa ta aning kalibutan na dili ta basta-basta matinag sa mga tentasyon o temptation aning naa sa palibot igsuon, no, which is mao ning ginagamit sa kaaway aron kita hilaon pababa og dili musunod sa Dios. Itanom nato sa taong kinabuhi nga atong kasing-kasing nga ang Dios lamang gayud ang atong pag-aalagaran sa tanan ug tugyanan sa tanan igsoon. Hallelujah. Ilahon nato kanunay ang Dios sa taong kinabuhi. Kaya nagaingon siya diya, gi-warningan nata niya igsuon. Jesus warns us igsuon nga dili gyud ta makasulod sa gingharian sa Dios kung dili nato ilhon ang ato ang buhing Dios nga ayang amahan. Hallelujah. Mao ni obligasyon nato ang pagsunod sa will sa atong buhing Dios aron kita matawag niya nga disciple, matawag niyang anak ug makasulod sa iyang gingharian kung atong sundon ang iyang dalan ug iyang kabubuton igsuon sa matag usa kanato. So we should follow according the will of God igsoon. According to God's will para diri kanato igsoon. Mao nay atong sundon ug buhaton mga kaigsuonan aron kita makasulod sa gingharian sa Dios ug dili ta maulahi igsoon aning kalibutanon. So follow His will igsoon, His teaching. Mo na nga we have to obey and abide, stay sa atong buhing Dios, magpabilin ta diya sa atong buhing Dios igsuon ug i-apply nato kini aron kita dili magpabilin nga maapil sa kalaglagan sa pag-abot sa panahon nga moabot na ang atong buhing Dios. So repent, mga kaigsuonan, give love to one another and follow the will of the Lord. The will of God na matag usa kanato dapat natong isulod sa ato ang kasing-kasing unahon. Hallelujah. Mo na nga magpasaylo ay kung unsa may nakasilo sa matag usa diha kanimo, no? Higugmaa sila igsuon ug iampo sila sa atong buhing Dios nga ang tanan malamdagan ug ang tanan magkinabuhi nga adunay kahadlok sa Dios. Ug sunda gayud ang pulong ug ang dalan sa Dios nga uyon diha sa kabubuton sa Dios igsuon. Okay? Dili na kay ni easy igsuon nga adlaw.
This is your final days of time nga dapat na yung natong hatagan og halaga igsuon. Hallelujah. So dalaygon na natong buhing Dios sa pulong ngayong gihatag diri kanato mga kaigsuonan. Nga ako dakong pagpasalamat sa atong buhing Dios nga everyday, no? Kanang dili gyud mawala naman na habit na gyud nang magsigi og tan-aw sa mga preacher, mga kaigsuonan, no? Kani gani mga nag-share og pulong sa Dios. Dili ta mo criticize unsa ilahang mga nabaluan sa Bible. Apan ato ang mabati ka na igsoon pinagay sa Holy Spirit igsoon makita o mabasa o ma-feel nato na igsoon no sa kanang mga gipadayagan usab sa tong buhing Dios no nga pag-share sa iyang pulong igsoon. Angayan gayud nato ni nga embrace no nga daghan pang mga katawhan ang nga naga-spread sa pulong sa tong buhing Dios. Dili nato ibagsak dayon no dili man gud relihiyon igsoon ang makahatag nato og kaluwasan. No magpasalamat ta nga daghan ang naga-share og pulong sa Dios. Amen. No daghan ang mga mata pa nga nagahatod og pulong sa Dios. No? Sila mapanalanginan gayud nga kini ilahang ikinabuhi usab ang pag-deliver nila sa pulong sa Dios ngadto sa mga kaigsuonan nga wala pa gayud na nasayod ang uban, no? Panalanginan ka gayud usab nga ikaw mamati sa pulong sa Dios. Amen. Hallelujah. Let us pray. Hallelujah. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ. Lord, we thank you so much, Lord. Thank you for your words, mighty Father God, nga magihatag diri kanamo Amahan. Thank you, Lord, nga ikaw kanunay pamata sa matag usa kanamo Father God nga dili paulahi ang tanan o Dios nga kami imong pukawon o Dios kung nakatulog pa man ugad o kulang pa man sa kahibalo di kanimo Father God. Lord, ikaw magapukaw sa matag usa kanamo o Dios nga dili magpabilin nga sa lawayon aning kalibutan na ugad. Lord, himuha kami ugad Lord nga imuhang mga anak ug disipulo nga magasunod diha lamang kanimo Father God. Ug kupti kami Father God nga walay mga buhat ug atake sa kaaway sa among kinabuhi o Dios nga dili makapenetrate sa among kasing-kasing una-una ugad sa among pagpangalaga diha lamang kanimo ugad. Lord, take full control, mighty Father God, sa matag usa. Ilabi na sa naga-view ug nagatanaw nini nga live Father God. Ikaw maga-bless ugad in the mighty name of Jesus Christ. Fill us with your Holy Spirit, mighty Father God. Lord, ikaw maga-work sa among kinabuhi o Dios nga ikaw lamang ang maglihok sa matag usa kanamo o Dios ug wa nay lain pa ugad. Lord, ikaw magmadaogon sa moang kinabuhi o Dios. Bisan unsa man ang mga lingla sa kaaway, Lord, dili ka na makatandog ka na mo, Lord. And ikaw lamang o Dios ang magahatag ka na mo og kusog sa kanunay ugad. Ilabi na aning among giatubang karon aning kalibutan na. Lord, wala imposible di sa imong mga kamot o Dios. Dalaygong ka ugad kay ikaw among kusog ug manluluwas among Ginoo nga among gialagaran o Dios. Thank you, Lord. Take full control, mighty Father God. Hallelujah. Dalaygong ka, O Diyos, so walay katapusan. Thank you, Lord. Thank you sa imong mga pulong nga imong kanunay gina-refresh sa matag usa kanamo ug makahatag og kabusganan sa mga spiritual nga bahay, Father God. Thank you, Lord. Dalaygong ka sa walay katapusan ang dungog ug himaya among ginaulig ginabalik diha lamang kanimo, Father God. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Dalaygon natong buhing Diyos mga kaigsuunan. And God bless us all mga kaigsuunan. O sa sunod na usab. Hallelujah. We magpasalamat ta sa kanunay sa tong buhing Diyos.